Rumang adlaw gisaulog nato ang kapistahan sa atong Ginoo nga labawng pari nga walay katapusan, so eternal high priest. Sa sulat ngadto sa mga Hebreo giingon kanato nga aduna kitay usa ka matinumanon og maluluy-on nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios. Si Jesus itaw to nga pangulo nga pari, the head of all the priests, og siya nga pangulong pari, siya usab ang unang naghalad ngadto sa Dios sa halad nga makapahimuot og nakapasaylo sa mga sala. Ang maong halad mao ang iyang kaugalingong paghalad sa kaugalingon sa iyang kinabuhi diha sa krus alang sa atong kaluwasan. Mao nga ang santos nga Eucharistia iyang gitukod nga perpetual celebration, perpetual memorial sa iyahang gihimo nga sakripisyo. Mabitaw nga ang mando niya sa katapusang panihapon, miingon siya sa mga tinun-an, buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Do this in memory of me. Mana ang iyang gimando kay ang iyang sakripisyo lamang mao'y nakapasaylo sa tinuuray sa mga sala sa mga tao. O kini maong pari nga pangulong pari nato nga mao si Jesus. Human niya gitukod ang santos nga Eucharistia, iya usab gitukod ang santos nga orden, ang sakramento sa orden, diin nagtawag siya og mga tao nga magsaulog mupadayon sa pagsaulog ni ining iyang gihimo nga sakripisyo diha sa simbahan. Mao nga adunay kitay mga kaparian gitawag aron sa pagsaulog, ug kadto lamang nakadawat sa orden mao ang pwede nga magsaulog o mangulo sa kasaulugan o mangulo sa sakripisyo nga gibuhat ni Kristo. So diha sa iyang pagkapari, siya mao ang offerer. Siya mao ay naghalad sa iyang kaugalingon. Siya ang iyang gi-offer ang iyang kaugalingon. So he is the offering. Unya siya usab ang altar diin diha ang mga sakripisyo nga paghimuon sa iyang ngalan ihalad. Siya usab ang karnero or kordero sa Dios nga gihalad alang sa atong kaluwasan. So sa iyang pagkapari, siya ang nag-offer, siya ang iyang gi-offer, siya ang altar, giin gibutang niya ang mga halad offering alang sa pakigdait o kapasayloan sa mga sala. So, siya ang atong pangulong pari. Nagtawag og mga pari aron sa pagpadayon niining maong buhat. So sato pa, in every time nga we celebrate the Holy Eucharist, the act of salvation is going on. So, yun nga, wa matapos ang salvation dito sa krus. Wala matapag kahuman ka matay ni Jesus sa krus, that's the end. No, He wants that salvation that He did once and for all in the cross will continue from that time until His second coming. That is the purpose why He instituted the Holy Eucharist. So every time that we celebrate the Mass, salvation is going on. Wala di ay matapos. Mura ba sa ato bitaw? Makagraduate na tag 4-year course or 2-year course? Wala matapos ang learning. We continue to learn. Bisan og nahuman na tag eskwela. Bisan og di na kamo kuha og doctorate og masteral, every day we continue learning. That is also the same nga sa Eucharistia, ang salvation nga gihimo ni Jesus dito sa cross is perpetuated, and the effect of this salvation that made by Jesus in the cross is perpetuated, and until now we experience that. Whenever we celebrate the Eucharist, remember salvation is a never-ending process until Jesus comes again. Now, usa may buhat sa Pangulong Pari sa atong gitan-aw karon, sa atong gipaminaw sa Gospel,
ang iya nagampo siya alang kanato. So ang trabaho sa pari, sa pangulong pari nato, magampo alang kanato nga iyang mga magtutuo. Mingon siya nga, nagampo ako alang kanila, wala ako magampo nga imo silang kuhaon sa kalibutan. Hinuo nagampo ako nga imo silang panalipdan batok sa yawa. So ang trabaho sa pari, magampo. Jesus keeps praying for all of us that we all be protected from the power of the enemy. Og ang kuanpod, ang kanang iyang mga gitawag sa pagkapari, maupod ang trabaho to pray. Mabitaw nga sa simbahan, we pray always. Bisan og wa ta makasimba, but you are included whenever we celebrate the Holy Mass. Pagkatapos, usap pa sa giampo sa Ginoo, mao nga wala ako magampo alang lamang kanila, kundi alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. So ang tanan dili lang giampo ni Jesus ang mga tinun-an, lakip di ay kita nga mituo tungod sa mensahe nga atong nadungog, nadawat gikan sa mga tinun-an hangtod sa ilang mga sumusunod, hangtod miabot kanato sa atong panahon. O si pag-ampo sa Ginoo, nagampo ako nga mausa unta sila, amahan. Mausa unta sila dinhi kanato ingon nga ikaw ani kanako og ako anaa kanimo aron motuo ang kalibutan nga ikaw may nagpadala kanako. So ang prayer ni Jesus is a prayer of unity, dili disunity. So mo atong tan-awon nga karon po kay independence man sa atong nasod, independence ato pod iyampo ang atong mga official sa gobyerno labi na sa nasyonal kay nagkagubot nating atong nasod, nagkabuhag-buhagay na, bungkag-bungkag na. Ang pag-ampo baya sa Ginoo mao nga magkahiusa kita, mausa lamang kita. So mao na ating yang usab niya sa ato sa simbahan, mao ni makita pud nato nga ang ato ikinahanglan nga kay giampo man tas Ginoo nga magkahiusa, mahimong usa. Then ang ato kinahanglan ipakita nato puy-an nato kining maong kahiusa, magtinabangay sa atong mga kalihukan, sa atong mga proyekto, magtinabangay adunay gasa ang Dios sa matag usa aron ang matag usa makahimo sa pagtabang sa pagpalambo sa simbahan. Ang pagpalambo sa simbahan wala namang magdepende sa pare. Anaa ang kasibot sa mga laiko. So apil ang mga laiko kay unsaon man kun ang pare may magdumala apan ang mga laiko dili muuyol o dili mo cooperate wa pod mo. So kung unsaon pod kun ang mga laiko desidido aktibo apan ang pare pod ang problema. So kinahanglan ang pare ug ang mga laiko magkahiusa og magmalambuon ang atong katilingbang Kristohano.